Kumusta ka mo mga higala migsoon karong taknaa? Welcome na usab sa atong online evangelistic seminar sa Stewardship Department. Nini taknaa ni natakaron sa day 5 ng atong pagtuon sa 1 week na series nag-uluha live streaming and through YouTube. Nini taknaa mga higala migsoon. Salamat usab sa atong mga sponsors nga naghimo kini malampuson ang ato ang online evangelistic seminar sa Stewardship Department. Atong timbayaon ang ato ang presidente sa Northeastern Mindanao Mission, si Pastor Max Dante Obos. Maunasab ang Executive Secretary, si Pastor Nimrod Saramusing. Maunasab ang atong Treasurer, si Pastor Cirilo Baal. Maunasab ang ato ang Stewardship Director, si Pastor Roger Jimenez. Kauban sa tanang mga director sa Northeastern Mindanao Mission, kauban sa tanang mga district pastors sa nagkadaiyang mga distrito. Ato usab itimbaya ang ato ang district pastor dinhi sa Tago District of 70 Adventist Church, si Pastor Azer Tipan, kauban sa ihang tibok panimalay. Initak na migsoon ato na pagsugdan ang ato ang pagtuon karon apan sa dili pa kita mohimo sa pagsugod. Ako usab ipaabot kaninyo karong taknaa ang pinasahi nga mensahe sa awit nga may atong patalinghugan o paminawan sa atong pagtuon karon. Salamat sa matahong nga mensahe sa awit nga atong napamatian, dalay ko ng Dios ni ana. O diining takna ang higala migsoon sa di pa ta moadto sa unahan. Ako sa kamong gihangyo nga muuban kanamo sa hamubo nga pagampo. Magampo kita. Dios nga nasa langit, salamat amahan sa imong pag-uban kanamo sa paghatag kanamo karon og bag-o na usab nga higayon nga diin kami makahimo sa pagtuon sa imong pulong. Among ginaampo amahan nga ihatag kanamo ang balang Espiritu Santo o ang imong mga pulong mo ay mahimong sintro sa among kinabuhi. Salamat sa pagtubag sa Jesus. Amen. Nitak na ang mga higala migsoon. Kita na nasa day 5 ng atong pagtuon sa atong 1 week na series dalan sa kinabuhing dayon. Og nasayod ko ako nga kamo
napuno sa mga paglaom, napuno sa mga mensahe nga mga giya sa inyong panaw padulong niyang langit nun nga pulianan. Ang atong uluhan sa atong pagtuon karon, naguluhan kini pilia ang dalan. Tungod kay sa atong kinabuhi sa matag adlaw, kita gayud mohimo sa mga pagpili. Kita mohimo sa pagpili kung asa kita padulong sa atong mga panaw. Sa imong kinabuhi, ikaw mo pili kung unsa nga kurso ang imong pagakuhaon kung ikaw nag-eskwela. Ikaw mo pili kung kanusa ka gusto magminyo panahon nga ikaw doon na nakit-an nga kapare sa imong kinabuhi. Sa atong matag-adlaw nga ginahimo, doon na kitay pagpili. Busa kining pagpili mga higala migsoon, usa kini kanang freedom nga gihatag ngadto sa tao sa atong buhi nga Dios. Nga diin kita iyang nilalang gitagaan sa Dios og pagpili sa atong kinabuhi. Dunay panultihon nga nag-ingon, ang mga pagpili sa kinabuhi ang pinganta. Tungod kay sa matag pili kini makapaapekto sa atong kinabuhi. So ang ato day pagpili mga higala migsoon, kini day atong ampingan. Tungod kay ang atong pagpili kini dako kaayo nga importante sa atong desisyon nga pagahimuon. O kung ang atong pagpili alang ba sa kayuhan o atong pagpili padulong ba sa kalaglagan. Ninitak na atong tun-an ang balaang kasulatan. Naghisgot diya sa Deuteronomio 30 versikulo 19. Nagkanayon, gisangpit ko ang langit og yuta sa batok kaninyo niining adlaw. Nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi og ang kamatayon, ang panalangin og ang tunglo. Busa piliya ang kinabuhi aron mabuhi ikaw. Ikaw ang imong kaliwatan. Busa sa atong kinabuhi mga higala migsoon, isip kita nga manilang sa Ginoo, gitagaan kitang pagpili. Atong pilion ang kinabuhi ba or ang kamatayon? Ang kinabuhi ba nga gisaad sa Ginoo or ang kalaglagan nga mao'y buhat sa kaaway? Nakanato ang pagpili migsoon. Apan ang Ginoo nag-ingon lamang nga atong pilion ang kinabuhi. Tungod kay ang kinabuhi siya mao ang atong Dios nga manluluwas. Kita sa matag karon unya nagahimo sa pagpili mga higala migsoon, no? Ang pangutana, gihimo ba nimo ang insakto nga pagpili? Kita maigsoon, dunay kagawasan sa pagpili tungod kay kana gihatag sa Ginoo nganhi kanato. Atong balikan sa pagtuon sa dihang unang gilalang sa Ginoo ang unang mga tao, ang atong unang ginikanan nga mao si Adan ug si Eva. Panahon sa iyang paglalang, iyang gilalang ang atong unang ginikanan nga si Adan ug si Eva nga perpekto sama sa himaya sa Dios. Ato kanang mabasa diha sa Genesis 1 versikulo 26, nagkanayon, og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama kanato. Busa ang Dios mismo nagsulti nga gibuhat ang tao sumala sa dagway sa Dios. So atong nasayran o atong natun-an karon mga higala migsoon nga angay kitang malipay nga kita gibuhat sa Dios sama sa iyang panagway. Og atong na tun-an nga ang tao giumol sa Dios gikan sa abog sa yuta. Og iyang gihulma kini nga maong dagway sa tao, og ang tao gihuypan diha sa mga buho sa mailong og siya nahimong kalag nga may kinabuhi. So ang Ginoo siya mao ang naghatag mismo og kinabuhi sa tao. Diin ang tao nahimo usab siya nga linalang sa Ginoo, pagkanindot o pagkatahom sa gilalang sa Ginoo. Kita karon mao ang mga linalang sa Ginoo nga naghatag kanato kinabuhi. Genesis 2 versikulo 15, o gikuha ni Jehova nga Dios ang tao o gibutang siya sa tanaman sa Eden, aron kini iyang atimanon og bantayan. Ang atong unang maginikanan si Adan ug si Eva, sila maoy nagdumala sa tibuok nga hardin sa Eden nga mao'y gilalang sa Ginoo. Sila dunay kagahom sa pag-atiman sa mga tanom, atiman sa mga hayop, kauban nila sa paglalang sa Ginoo. O si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. Sa ilahang pagdumala sa mga tanaman, si Adan ug si Eva naghimo sa paglaroy-laroy. Og ang Dios dunay
pahimangno or pulong kanila. Nagsulti ang Dios nga sa tanang mga butang dinhi sa tanaman makahimo ka sa pagkaon. Apan dunay gidili ang Ginoo. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo og sa daotan, dili ka magkaon niini kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay ka gayud. Ang pulong sa Ginoo nga sa tanang mga butang, sa tanang mga kahoy, bunga sa kahoy nga naa sa palibot sa tanaman sa Eden, sila makahimo sa pagkaon sa tanang mga bunga sa kahoy. Apan doon na may usa ka kahoy nga gidili sa Ginoo, nga katong kahoy mo ang pag-ila sa maayo sa daotan. Nga katong kahoy, ang bunga nito gidili sa pagkaon tungod kay kato sugo sa Dios ngadto kanila. Tungod kay sa diyang sila mukaon, sila mamatay. Mao kana ang sugo sa Ginoo. Apan atong nasayran nga ang maong babae nga si Eva nahimo nga miduol dito sa maong kahoy o siya natintal sa maong bitin nga mao ang gigamit sa yawa or sa kaaway. Genesis 3 versikulo 4, og ang bitin miingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Atong nasayran mahigala migsoon nga sa dihang si Eva nagtan-aw sa maong bunga sa kahoy, dunay bitin nga miduol kaniya gigamit sa kaaway sa pagtintal kaniya. Giusab lamang ang pulong sa Dios, giusab lamang sa kaaway. Ingon ang Ginoo, sa dihang kamo mukaon, kamo mamatay. Apan ang kaaway miingon, dili kamo mamatay. O tiyanang gamay nga pagtuis, gamay nga pag-usab mahigala migsoon, ang atong unang ginikanan nga si Eva nahimo nga natintal sa pagkaon sa maong bunga sa kahoy. O karon atong nasayran Genesis 3 versikulo 5, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini mga buka ang inyong mga mata, og mahimo kamo nga sama sa Dios og manghibalo sa maayo ug sa daotan. Mao kana ang lingla sa kaaway, ingon ang kaaway, kaon niini maong bunga sa kahoy kay dili ka mamatay. Kay sa dihang mukaon ka niini, maabli imong hunahuna, mahabli ang imong salabutan o ikaw mahimong sama sa Dios. Busa ni nang tungura na lingla si Eva o gani ang nahitabo iya usab gihatagan ang iyang bana nga mao si Adan, og sila naghimo sa pagkaon sa maong bunga sa kahoy nga gidili sa Ginoo. Og tungod niya na sila nakahimo sa paglapas o pagpakasala batok sa sugo sa Dios ngadto kanila. Og sila niya nang panahon na gipahawa ngadto sa garden sa Eden, nga diin sila dili na makahimo sa pagsulod ngadto og dili na makahimo sa pag kanang dumala sa maong gihatag kanila sa Ginoo nga buluhaton alang sa pag-atiman sa maong garden sa Eden. O diyan ang panahon na ang atong unang mangginikanan nahimo nga naulipon na sa sala, nahulog na sa sala ang maong tao nga gilalang sa Ginoo. Tungod kay sila nalinglaman sa mga kaaway nga mao ang bitin. Atong nasayran ang atong unang mangginikanan nahimo nga nalingla, nahimo nga naulipon sa sala tungod sa tentasyon sa pagkaon. O diining atong pagtuon karon, atong tun-an kung unsa ang mapagkaon nga makahatag og maayong panglawas nganhi sa atong kinabuhi. Doon na ba'y pagkaon nga gidisenyo sa Ginoo ana kanato? O doon na ba'y pagkaon nga gitugot sa Ginoo nga kanato? Doon na ba'y pagkaon nga wala gitugot sa Ginoo? O kana nga pagkaon o kana nga mga butang iyang giisip nga mahugaw. Atong pagkatun-an karon mahigala migsoon ang mga kamatuoran diha sa wala ang kasulatan. Unsa ang original nga pagkaon alang sa tao? Ato nakita nga ang original nga pagkaon sa tao mabasa diha sa Genesis 9:3 ngadto sa 4, ang tanang mga butang nga nagalihok og buhi mahimong kanon alang kaninyo. Ingon sa mga utanon og mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. Unsa diay? Ang mga pagkaon nga original nga angay kanon sa mga katawhan, ang mga utanon, mga gulay, mga prutas, mga liso o usang bunga sa kahoy nga aram natong makaon. Mao kana ang original nga pagkaon sa tao mga higala migsuon nga gihatag ngadto sa Dios sa tao. Mao kana ang ginatawag Eden diet is the best. Ang pagkaon sa gulay, prutas o mga liso o unsa pang mga utanon kana mao'y original o pinakamaayo nga pagkaon alang sa tao. Nan karon ang panuigon sa maong tao gikan kang Adan padulong ngadto kang Natalie
padulong ngadto kang Metusela, nag-edad halos tanan og 900 kapin ang ilang mga edad. Busa sa wala pa ang lunok, sa wala pa maabot ang lunok panahon sa panahon ni Noe sa tibuok kalibutan, ang edad sa tao ni abot og kapin 900 ang ilang pangidaron. Diin taas kaayo kumpara sa tong pangidaron karon. Kaya ang ilang pagkaon mao man pagkaon lang sa mga gulay, mga prutas o mga liso, o kini mo ang pinakamaayo nga pagkaon alang sa tao. At ang natun-an nga human sa lunok ang tao nagsugod og kaon og karne. Tungod kay human sa lunok wala may gulay o wala may mga buhing tanom nga ilang makita sa palibot. Busa niya ng tungura ang mga tao naghimo sa paghangyo sa Ginoo nga mukaon sila og unod, apan ang gitugot lamang sa Ginoo nga sila nga kaon og unod niadto lamang mga mahinlo o mga malinis nga mga mananap nga gitugot sa Ginoo nga atong mabasa diha sa balaang kasulatan karon. Nan karon padayon kita sa atong pagtuon. Mao kana ang original nga diet sa tao nga mo'y disenyo sa Ginoo alang sa atong kaayuhan. Nan karon padayon ta. Genesis 6 versikulo 3. Og miingon ang Dios kang Noe, ang katapusan sa tanan nga unod aniya nasa atubangan nako, kay ang yuta na puno sa mga paglugos tungod kanila, og aniya karon pagalaglagon ko sila uban sa yuta. Ang Dios dunay mando kang Noe nga ang kalibutan iyang laglagon o iyang hinluan tungod sa pagpakasala iyang hinluan niya kini pinaagi sa lunok. O atong padayonon, Genesis City versikulo 2, dunay mando ang Ginoo ngadto kang Noe sa pagpasulod sa mga mananap ngadto sa arka. Apan dunay kalainan nga atong masayran karon nga kini nga kalainan nagpakita tali sa mahinlo ug tali sa mahugaw nga mga mananap. Nang karon atong pagatun-an kung unsa kining gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Genesis City versikulo 2 nagkanayon, sa tanan nga mananap nga mahinlo kumuha ka og tinagpito ang laki ug ang bayi. Sa mga mananap nga mahugaw tinagdurha lalaki ug bayi. Atong masayran nga Ginoo dunay subong ngadto kang Noe nga sa mga mananap nga mahinlo mugkuha siya og tinagpito ka pares, apan sa mananap nga mahugaw tinagduha. Sugikan pa sa sinugdanan, ang Dios doon na nag-iisip nga mga mahinlo nga mga mananap ug doon na pag-iisip ang Ginoo nga mga mahugaw nga mga mananap. Sumala diha sa balaang kasulatan. Nan karon padayon ta. Deuteronomio 14:2 ngadto sa 13, nganong ang Dios naghimo man sa paglain sa maong mananap nga mahinlo ug sa maong mananap nga mahugaw. Tungod kay kita nga mga katawhan, kita usab espesyal nga katawhan sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga kita mahugawan diha sa atong pagkaon sa mga mananap nga mahugaw. O gani human sa lunok atong nasayran nga ang tao gitugudan lamang sa pagkaon og unod or karne or gitugutan sa pagkaon sa maong mga mananap, apan kadto lamang gitugot sa Ginoo nga mabasa sa balaang kasulatan nga mahinlo. O human sa lunok ang mga katawhan nihangyo sa Ginoo nga mukaon og unod tungod kay walay mahimo nga makaon nila nga mga gulay or mga tanom, apan ang nagtugot lamang ang Ginoo sa pagkaon sa mga unod nga mahinlo nga way gitugot sa balaang kasulatan. Nan karon ang Deuteronomio 14:2-3 nagkanayon, kay gilain kamo nga katawhan alang sa Ginoo nga inyong Dios sa tanang mga tao sa kalibutan. Kamo ang gipili sa Ginoo nga inyong Dios nga mahimong espesyal nga katawhan. Muna mahigala migsuon nga bisan di ay sa atong kinabuhi kita giisip sa Ginoo nga espesyal nga katawhan. Pinasahi ang katawhan. Busang atong pagkakaunon, busang atong batnan nga isulod sa atong lawas, kiniusab binilaan o kiniusab mahinlo o kiniusab dili makahimo sa paglaglag nining atong lawas nga mga templo sa Ginoo. Gusto sa Ginoo kita espesyal nga makatawhan, maghimo kita sa pag-amping sa atong mga panglawas, maghimo kita sa pagdili sa pagkaon ni anang mga mahugaw nga mananap na gisulti sa balaang kasulatan. Atong matun-an karon kana mga higala maigsoon. Niya ang kalainan tali sa mahinlo ug mahugaw nga mananap. Atong basahon Leviticus 11 versikulo 47.
sa pagbuhat o kalainan sa taliwala sa mahugaw o sa mahinlo, o nga sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon, o ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So ang Biblia nagsulti nga dunay mananap nga gisulti diha nga arang makaon or mahinlo, apan duna poy mananap nga gisulti diha nga mahugaw or dili arang makaon. Mo kanang atong pagatun-an karon mga higala, mga igsoon, nga diha sa balang kasulatan naghiskot siya og usa ka ilhanan nga kita mga espesyal nga katawan sa Ginoo ug ang atong pagahimuon nga pagkaon kinahanglan kini mahimo nga binalaan ug mahimo nga makapahimuot sa atong Dios nga naa sa langit. Padayon kita mga higala igsoon. Unsa ang mga mananap nga ipakaon og dili ipakaon sa Dios? Ang atong padayonon. Deuteronomio 14:4 ug 5. Versikulo 4. Kini mao ang mga mananap nga pagkakanon ninyo: ang baka, ang karnero, ang kanding, ang serbo, ang kurso, og ang lagsaw, og ang uso, ang unicorno, og ang baka nga ihalas, og ang kanding nga ihalas. Ang tagsa-tagsa ka mananap nga nabahin ang kuko, og nagabaton sa kuko nga pikas sa duha, og nagapangusap sa ilang kinaon sa taliwala sa mananap kana pagkakanon ninyo. Ang ilhanan mga higala migsoon sa mahinlo nga mananap nga naa nagpuyo na kinabuhi diya ibabaw sa yuta. Dunay duha ka ilhanan. Kini nga mananap pikas ang iyang kuko og nagapangusap. Unsa may example niya? Example baka, example kanding, example kabaw. Ang ilang kuko pikas og human sila nga mosabsab diha sa mga sagbot, human sila nga mohimo sa ilang pagkaon, sa dihang sila mulubog, sila nagahimo sa pagpangusap. Nag-usap-usap. Ilang ibalik ang ilang kinaon aron sa pag-usap. Kana nga mga mananap, mahinlo kana ang mga mananap ug gitugot sa Dios nga pagkakanon sa iyahang mga katawan sa mga karnero. Apan atong pagatun-an kining baboy. Levitico 11 versikulo 7 ug 8 kung gitugot ba sa Ginoo. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buwak apan wala magapangusap. Mahugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa karne niini sa mga mananap o muhikap sa mga patayang lawas niini kay hugaw man kini alang kaninyo. Ang sulti sa balang kasulatan ng higala magsuon nga doon na diay siya gilain nga mga mananap diin dunay mahinlo nga mga mananap nga arang makaon sa tao, apan doon na po yung mga mahugaw nga mananap nga arang dili makaon sa mga tao. O sumala sa atong natunan nga doon na ilhanan sa mahinlo nga mananap. Ang mahinlo nga mananap pikas ang kuko o nagapangusap. Kung usa lamang kailhanan nang dili ka na mahinlo nga mananap sama sa baboy, ang iyang tiil pikas apan wala siya magapangusap. Ang Biblia nagsulti niini nga kining maong mananapa mahugaw alang kanato nga iyang makatawhan. Og niini nga maong mananap di ta magkaon sa iyang karne, di ta magkaon sa iyang unod, ni maghikap sa iyang patay nga lawas. Mao ka nagisulti sa balaan nga kasulatan mga higalang migsoon. So atong natun-an karon nga kining maong tambag sa Ginoo nga hikanato alang gayud lamang sa atong kaayuhan. Proverbio 16:14, gihimo ni Hiwa ang tanang butang alang sa iyang kaugalingon, tuyo o bisan ang daotan alang sa adlaw nga daotan. Ang Dios dunay katuyuan sa paghimo sa mga hayop nga mga mahugaw. Bisan tuog mahugaw na sila, apan dili ipakaon sa Ginoo, dunay gihapoy katuyuan alang sa kanang pagkinabuhi nila din sa kalibutan. Ang kanang mga mahugaw nga mananap sama sa baboy, kitawag na siya scavenger. Tungod kay ang ilang trabaho niya ang katuyuan sa paglalanga sa Ginoo, sila na mo'y tiglimpyo diha sa palibot sa mga hugaw-hugaw, sila mo'y tighipos diha sa mga basura sa palibot. Munay tuyo ug munay kapuslanan sa Ginoo nganong gilalang niya kanang maong hayop. Okay. Deuteronomio 14:7-8, bisan paniana kini dili ninyo pagkakanon ni adtong man nagapangusap sa kinaon kun sa adunay kuko nga pikas, kamilyo o libre o kuneho o ang ilaga kay nagapangusap sa kinaon sila apan dili pikas ang kuko nga mga mahugaw kini alang kaninyo. Atong nasaran migsoon nga bisan tuod dunay mga mananap nga nagapangusap apan dili pud pikas ang ilang kuko, mahugaw gyapon kini alang kanato nga makatawhan sa Ginoo. Okay, padayon ta, no? Human sa lunok ang tao nagkaon sa unod nga
katong mga mahinlo nga mananap, apan bisan tuon nagkaon sila sa unod sa mga mahinlo nga mananap, apan atong nasaran nga nagkaubos gihapon ang ilang kinabuhi. Ang original jud nga diet sa tao mao ang pagkaon sa mga prutas, gulay o mga liso sama sa mga mani, sama sa mga beans, mo kana ang mga original nga pagkaon sa tao. Tungod kay ang pagkaon ug unod gitugot lamang human sa lunok, apan kadto lamang mahinlo ang mga mananap, apan dunay hapoy kalainan tungod kay ang edad sa tao nagkaubos, mga higala migsoan. Ni ay kamatuoran mahitungod sa karne nga baboy. Base kani sa scientific nga pagtuon, mga higala migsoan. What health problems does pork pose? Ang una, pork is loaded with saturated fats and cholesterol. Ang kining karne sa baboy sumala sa siyensya nga pagtuon, sa scientific nga pagtuon, kini puno sa mga tambok o puno sa ginatawag saturated fats and cholesterol nga dili makaayo sa atong lawas. Ang ikaduha, cancer in the pig skin, kidneys and lymphatic system and other internal organs is common. So kini ang karne sa baboy naghatag kini cancer ngadto sa tao sa nakadaiyan niyang parte sa lawas, muna nga dili maayo sa ato ang panglawas migsoon. Ang ikatulo, pork products are regularly preserved with nitrates which are known to produce cancer-causing compounds. So kining mga karne sa baboy kini niagi og mga proseso nga diin dunay chemical nga gibutang gitawag nitrates. No, gitawag na siya preservatives nga dili dali madawat ang karne sa baboy. Pero ang maong preservatives nga gibutang diha sa karne sa baboy mo'y hinungdan sa nagkadaiyang mabalatian, labi na ang cancer. Ang ikaapat, pork contributes to numerous digestive and stomach problems. So kini pagkaon sa karneng baboy, musapod kini ang hinungdan sa kini gitawag colon cancer. Daghan ang nagkasakit tungod sa kanang dali mahilisan sa ilang kinaon tungod sa karne nga puno sa tambok o puno sa kolesterol. Okay, matod pa sa scientific nga pagtuon, doon na sila diskubrihan diha sa karne sa baboy nga gitawag trichina larva, no? Usa kini ka microscopic nga mga worms or gagmay kay nga mga ulod. Nag-ingon diri, pork is often infected with trichina larva or worms. The trichina worm then burrows into the intestinal wall and multiples. These worms enter the bloodstream and are carried to other parts of the body. Trichinosis can be a fatal disease. So ang sakit nga itong makuha diha sa pagkaon sa karneng baboy, kitawag siya trichinosis. Tungod na siya sa gagmay nga mga ulod nga nadiha sa karneng baboy. Trichinosis can be a fatal disease depending on the number of worms eaten. Often the disease is wrongly diagnosed as arthritis or food poisoning. So ang kining karne nga baboy, doon na din siya gitawag bakterya nga gitawag siya trichina larva nga naa diha sa mong karne. Bisan pag imong lutoon sa grabe ka init, bisan pag imong pabugnawan i-freeze diha sa grabe ka tugnaw kayo nga freezer, dili na siya mamatay nga karne. Tungod kay kini nga karne na nagpuyo sa iyahang lawas, tungod kay kini nga kanang maong gagmay nga mga ulod nagpuyo na sa lawas sa karne sa baboy. Busa kung atong kaunon kay nga maong karne, mahimo nga kita matakbuyan sa mong balatian o dili makaayo sa atong panglawas. Ang Dios maayo kayo nga naghatag sa disenyo sa iyang katawhan sa pag-ila sa mahugaw ug mahinlo. Mahinlo nga mao may ikatugot niya sa ato nga pwede natong kaunon ug makahatag kanato og hilway sa mga balatian, mga higala migsoon. Apan atong tun-an nga ang the best kayo nga pagkaon sa tao mao ang gulay, prutas ug mga beans ug mga legumes. Nan karon diha sa katubigan doon na po'y gisulti diha may tungod sa pag-ila sa mahinlo ug sa mahugaw. Nan karon Levitico 11:9 ug 10 sa mga nagpuyo sa tubig kini maoy makaon ninyo. Ang bisan unsa nga may kapay ug may himbis nga naa sa mga tubig sa dagat ug sa mga suba kini mahimong kanon ninyo. Og ang tanan nga walay kapay ug walay himbis diha sa dagat ug sa suba ug sa tanang mga mananap nga nagpuyo sa tubig, dulumtanan kini alang kaninyo. Duha lang gyapon ilahanan mga higala migsoon sa mga nagpuyo sa katubigan. Dunay kapay ug dunay himbis. So sa mga nagpuyo sa dunay kinabuhi nga mga
mananap diha sa katubigan, kinahanglan nga atong tan-aw ng duha ka ilahanan. Giingon dahil sa Levitico na ikapay og dunay himbis tungod kay ang tuyo niini nga kining himbis manggod mao kini ang magprotektar kanila gikan sa mga virus ug mga bakterya nga nadiha sa tubig. Nga ang tao nga mukaon niya nang maong isda nga dunay himbis, mahimo nga safety o maproteksyonan siya gikan sa mga balatian o mga bakterya nga nadiha sa tubig. So kanang ubang mga mananap diha, ubang mga nagpuyo sa katubigan na nagkamang ilawom sa katubigan, kana siya nga mga pagkaon, kana siya nga mga mananap dili kana ipakaon tungod kay gitawag na siya mga scavenger diha sa ilalom sa kadagatan. Ang Ginoo maayo kaayo nga atong masayran karon nga kanang mga butang nga gidili sa Ginoo tungod kay di ka na makaay sa ato ang panglawas. Okay, Levitico 11:13. Sa mga langgam o sa mga langgam kini pagabatunan nga dulumtanan alang kaninyo, dili ka mo magkaon ini kay kini dulumtan ang agila nga magdudugmok sa bukog, ang ismerihon. Okay, mo kanang mga langgam nga nagapanagit o nagakaon sa patayng unod sa mga ubang hayop. Ang balang kasulatan nakatalang og duha ka ilhanan, kanang mga langgam nga nagapanagit o kanang mga langgam nga nagakaon sa mga patay nga mga hayop, kanang ang mga langgam gidili kana nga pagkakaon sa mga katawhan. Apan kadtong mga langgam nga nagakaon lamang sa mga bunga sa kahoy, mga binhi, pwede ito makaon nga mga langgam, no? So daghang mga langgam nga pwede nato makaon mga higala migsoon. So atong masayran karon nga maayo kay ang Ginoo tungod siya nagdisenyo og pagkaon alang lamang sa atong kaayuhan, alang lamang sa pag-amping sa atong maayong panglawas. Dunay tulo ka diet diya sa balang kasulatan mga higala migsoon. Ang una mao gyud ang ideal or kanang gidisenyo sa Ginoo nga pagkakaon. Ang ikaduha gitugot mao kanang pagkaon og unod apan adto lamang mga mananap nga mahinlo. O ang ikatulo ang wala gayud gitugot kadtong mga mahugaw nga mananap nga wala gitugot sa Ginoo. Doon na kita daghang makaon mga higalamison, labi sa mga gulay o sa mga mananap usab. Kung kita mohimo sa pag-ihaw, apan atong pilion kadtong mga mahinlo lamang mga mananap nga may gisulti sa balaang kasulatan. Ang Dios sa katapusan siya mobalik ato kun naton ang mga higalamison. Og dili niya gusto nga kita magpadayon sa gana sa tong pagkaon niya ng mga gidili nga mahugaw nga mga pagkaon. Tungod kay doon na may hamtang o hampak o silot ng Ginoo kung kita magpadayon sa pagpabilin sa pagsupak sa iyang makasugaan, labi na sa pag-amping sa atong panglawas. Atong basahon, Isaiah 66, 15 o 16. Pamati, moabot ang Ginoo inubanan sa kalayo. O ang iyang makarwahi murag alimpulos, ipahamtang niya ang iyang kapungot ngadto sa iyang mga kaaway, o silutan niya sila, uban sa nagadilab ng kalayo. Versikulo 16. Kay pinaagi sa kalayo o sa iyang espada, silutan sa Ginoo ang tanang taong makasala o daghan ang iyang mapatay. Miingon ang Ginoo, magdungan og pangamatay ang mga nagapagkawalaan o nagapanghinlo sa ilang kaugalingon, sa ilang pagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos dito sa mga hardin. Mga matay silang tanan samtang nagakaon og baboy, ilaga og uban pang pagkaon nga giisip nga mahugaw. Klaro mahigala migsoon nga sa pagbalik Ginoo, doon na siya ipahamtang silot, hukom sa mga katawhan nga nagpabilin sa pagpatuyang sa pagkaon sa mga ginadili o mahugaw nga mga pagkaon, mahugaw nga mga mananap nga dili nga ipakaon sa Ginoo. Doon na siya papahamtang nga silot nga maong kalayo o buot sa Ginoo nga dili unta niya laglago ng tao. Apan kung ang tao dili mo himo sa pagbiya sa mga daotan nga mga butang o maghimo sa pagsupak sa Ginoo, pinagi sa pagpatuyan sa mga gana, walay mahimo ang Dios kundi mao lamang ang paglimpyo nining kalibutan sa sala. Kung di kita mobulag sa sala, mga higalamigson, maapil kita sa pagkalaglag panahon sa pagbalik Ginoo, sa pagsilot sa mga daotan. Busa ang Dios doon ay awhag kanato karon nga atong pingat ng panglawas ug mohimo kita sa pag tuman sa mapailubon nga kasing-kasing nga atong dawaton nga ang Dios nagpangga lamang kanato sa paglikay sa mga balatian, sa paglikay usab sa umaabot nga silot ngadto sa mga daotan. 1 Corinto 10:1 nagkanayon mo kini ang awhag sa kanatong tanan karon isip makatawan sa Ginoo. Busa kon magakaon kamo o magainom o magbuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan
aron sa paghimaya sa Dios. Sa bisan unsa nga butang atong ginakaon mahigalang lison, ato dayang himuon ang paghimaya lamang sa Ginoo. Ato dayang himuon ang pagdaig kaniya bisan sa mga gagmay nga butang, bisan sa pag-inom sa pagkaon. Atong himuon ang pagdaig paghimaya ato sa Ginoo. Ang balaang kasulatan nagisgot nga dunay mga gitugot nga pagkaon. Mao kana ang ideal nga pagkaon kanang magulay, prutas, pinaka the best nga pagkaon. Doon na po gitugot kining pagkaon sa maong kanang unod sa hayop apan kadto lamang mga mahinlo apan doon na po yung mga gidili nga pagkaon katong mga mahugaw nga mga pagkaon nga nag-isip ang Biblia nga kana wala gitugot alang sa makatawhan, labi na sa mga bisyo, labi na sa mga ilimnong makahubog, labi na sa mga droga nga mao'y makalaglag sa atong panglawas. Ang hinaot lang tana sa Ginoo nga ni kanato atong basahon ang ikatulong Juan versikulo 2. Siya nagkanayon, mga hinigugma, ginaampo ko nga magauswag sa tanang mga butang o ang maayong panglawas maingon nga magauswag ang inyong kalag. Ang hangyo sa Ginoo nga sa atong kinabuhi magmauswagon ang ato ang kinabuhi. Magmauswagon ang atong maayong panglawas nga diin mo ituyo og handom sa Ginoo nanhi kanato. Gusto niya nga sa iyang pagpakamatay dito sa cross, gusto niya nga kita magkinabuhi isip mga linuwas mga katawhan nga mahimo nga magmatinumanon sa pagtuman sa iyang mga kabalaoran. Ang 1 Corinto 3:16-17 nagkanayon, wala ba kamo masayag nga kamo templo sa Dios o ang Dios nagapuyo diha sulod kaninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagraglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan o kanang templo ha mao kamo. Kining atong lawas may galamigson mo kini ang templo sa Dios. O gusto niya nga atong ampingan kining iyang templo. Gusto niya nga ang atong templo mga higalamigson, ang iyang templo nga mao ang atong lawas, gusto niya nga atong kining ampingan gikan sa pagkadaot niini. Kung atong laglagon ang iyang templo nga mao ang atong lawas, kita usab laglagon sa Ginoo. Atong tugutan migsuon nga si Kristo mao'y mugiya sa atong kinabuhi, nga si Kristo mao'y modesinyo sa atong kinabuhi, nga ang iyang kabalauran, ang pagtuman sa iyang mga sugo, labi na sa sugo diha sa maayong panglawas, atong ampingan o atong dawaton ang iyang mensahe alang sa atong kaayuhan. Ang Dios nahigugma kanimo, gusto niya nga sa iyang pagbalik, kuyog ikaw sa langit nga pulianan, dili ikaw makaangkon sa silot o hampak ngadto sa madaotan, apan gusto niya nga sa imong kinabuhi mahimo ka magmalipayon, mahimo ka mapupuyo sa langit nga pulianan. Daghang salamat sa imong pagpaminaw karon. Ang Dios magapanalangin kanimo o ang Dios magapanalangin sa tanang makatawhan nga mohimo sa pagsunod kaniya sa kanang sikasing gayon. Hintag naa natapos ang atong pagtuon o nanginaot kami nga ang mensahe sa pulong sa Ginoo mahimong agiya sa imong pagkinabuhi padulong ng langit ng napulianan. Sa di pa ta magtapos mahigalang ison, ihangyo ko ikaw sa pagdukol sa imong ulo o mag-ampo kita. Diyos nga nasa langit, salamat awahan sa imong pag-uban ka namo. Salamat sa imong kaluoy, salamat sa imong grasya, salamat sa imong gugma. Hintag naa ang ipasalamatan na imong pulong na may among kinabuhian, may among dawaton, nga kining among lawas nga nabatnan karon, imo kining iper ka namo. Amo kining ampingan o kining among lawas mahimo nga sa ginagmay nga mabutang sa among pag-inom bisan sa among pagkaon, kini makahimo sa paghimayan niya kanimo. Salamat sa pagtubag pasaylo sa mga sala. Sa ngalan ni Jesus. Amen.